All for the gram. Bitches love the gram. Oh, wait, shit. Roxanne, Roxanne, all she wanna do is party all night. Sabing hangog. Sabi hangog. Nakita ka? Kawasak din. Hindi, ako ko lang. Paspasig laba. Paspasig laba. Paspasig laba. Mag-agi ni siya niya. Lahat na sa itong balisa. Sabi ko na maayo. Black ka lagi dami doon. Sa una ulit black mo. Sa una ba ulit black dami? Kap-kap ka sa gilaw. Ha? Kap-kap. Ang sana kap-kap. Ito ka reviewhan ko. Dito ko. Dito ko. Dito. Bawa lagi siya. Ito ko globo nila eh. Kaya ba yung mga globo nila? Glugod. Saan kaya glugod? Saan kaya glugod? Kaya itong dadahan. Baligyan lugod guys. Pagtingtong sa. Dahil nga lugod niligo din doon. Bato. Palo-palo, wala. Wala. Ahon ito. Ano sa lugod dito rin guys? Ini ah. Saro. Ini mo pambuling ani? Ha? Kuha sa ni sakli no. Tugod mo. Bali unsa gana? Tugod yan. Gungot. Indot sa kintabay na to no. Karaan na dyan kaning tabaya. Pila na kani katuig? Ito ato dapat ma? Part 2 lagi. Naman ni part 2. Okay raman kay at least nga mana ba? Iso ginday kay imno na nato. Pawasa. Pawasa ba para makakuha ang mga kwan. Ganyan. Grabe na patungod mo siyang mahayo. Ligo sa tabi. Ako serbi. Ano ba? Adi balita mo oh. Ma. Ano nga diri ba? Motle kayo. Motendel. Ano ba patungod sa ito? Ma. Sumutan din ni nato. Balik niya ni. Buti po yan, buwa lepon. Buto. Okay. Nakaraw mo. Kabin pa tubig. Ay kapuya nila bahaon. YouTube now. Ari po. Dali. Nagsabak. Nagsabak. Labis tubig, kanindot.
Bangit yung lamba, dali. Pagkakan na, dali. Bangit ka. O ay nagsabak maman mo kay para makaulit ka. Para makaulit ka dayon ba? Na. Na, biyaan din ka rin ron. Dali yun. Biyaan din ka rin. Salamat guys. Uli namin guys. Puya guys. Kapoy tungas. Morning. Nakapait sa among tabay guys. Kanang ining uli. Grabing kapuya. Sakit sa tiil. Tulo siguro ni kilometro do. Tulo ka kilometro. Ang kalayo. Ha? Atong tabay ba pila ka kilometro? Isa? Mahuway mi guys. Okay. Grabing kapuya. Grabing hungak. Dito kanang nay mga lubi, mga namang tabay. Kutasa padung lugsong guys, sabaan pa kayo. Karon nga padung na uli. Wala tingog. Tugos ka kapoy. Pasan. Pasan tubig. Ay. Ino. Grabing kapuya ra. Uy. Ino. Kapuya. Hinon ako guys. Ako'y dala. Ako dala planggana ra. Ay. Sorry guys. Katabo ng kamera. Bugat. Bugat. Pulihan ti ka. Kaya ra. Kaya ra. Akong anak guys, nabilin pa sa tabay. Ano maglaba. Ngayon na lang ni. Hapit na kita nabot. Wala tingog. Grabe. Kutasa. Adong sa tabay guys. Lugsong. Hindi guli. Tangas. Ikatulong pahuway sa akong hobby kay bugat kayo ang baldi. Kaya kaya tiga po ya kapoy Kapoy. Wala ta. grabe ko tasa tasa langgana guys waisud tapos akong anak ang nilabhan kuya lisgag ilong sa kapoy maraming kapuya guys. Salamat niyo guys. Ano naman? Another pasan. Wala din lang makita. Another nasad pasan. Kat-kat sa bukid. Nabuhi sa mga pobre. Parang mong tubig guys. Lami kayong lasa. Murag na itimpla. Bugnaw kayo. Ang tubig. Murag iaisan pero
Nagligo ni mo. Wa di tugnaw. Indot kayo dili undang. Ay, salamat niyo guys. Ay. Abot na gitaon sa among balay. Elois Ginoo, naabot na gitaon gikas tabay. Salamat ninyo guys. Please subscribe my channel. Lingkod. Kapoy. Kapoy kayo. Naglingkod. Nagilis ka? Sa wakas. Muli na gitaon. Muli na gitaon sa among panimalay. Salamat ninyo guys. Please subscribe my channel.